Oh, ano malagi ka? Oh. Balik ko na. Lao mo eh. Di meron sa kuan. Shidiac, New Brunswick. Mag-fishing mi. Oh, di ana. O mga kauban na kana. Nag-fishing. Na samot kina na poy mo agi, managar pog isda. Atay, nabasa ko. Atay. Agbaod malagi. Nagato ka. Ipikaw na ng daan ng metro. Dali. Pika na daan. Tang dito. Kanang kuan baling kuranan. Pika sa. Wala ko ra katuwa. Naman to daghan. Pika na daan pila ba? Tunga ra man na. Kuan-kuan na. Ato kas mga bato agi. Kuya J. Kuya J. To para magduha ka lingkuran ni ngani. Imo to? Aya. Imo ato ni kuranan. Asa mo ni kuranan? Katong usa og katong Ila tong IV. dala pa usa ka. Ha? Ay ibon ko piste. Butang na ito, may? Yanan ko sa kilometro. Aw, yung kuran ba? Dito na skilid. Dito sa naibutang, be? Wa pa kayo un. Asa na to? Gamitan lingkod ka. Ano na lang oh, kilid ba aron yung nan lang ang nakikita. Nakaligo na sila. Uwi na meron sa taon. Na-enjoy na mi. Na-enjoy na mi sa among baktas ganina. Ano la Joa? Sana. Sama na. Awas. Hawa. Patay oy, yung hawak ako ana ako na gipatay oy. Murag kuan. Ya katong buhay pa, magsigingon niya sa bahay sa kahit.
Kaya magbibig. Oh.